Mayong hapon, Pastor. Nalaki po sana sa Hebrews chapter 9, verse 10. Okay, Hebrews chapter 9. Okay, Hebrews chapter 9, verse 20? Verse 11. 9 verse 11. Okay, ako masaw na. Ang Hebrews 9:11 nagingon, apan sa pagtungha na ni Kristo, ingon nga labawng saserdote sa mga maayong butang, nga nagapangabot nan latas sa labi pang dako ug labi pang hingpit nga tabernakulo nga dili hinimog kamot sa tao sa ato pa dili iya sa yutan-ong kabuhatan. Unsay mo pangutana Nigson? Kasi kalainan sa tabernacle sa Old Testament o sa New Testament. Actually, nga Nigson, ang word nga tabernacle sa Old Testament, makita na itong synonym ni siya or mauray gipasabot ni siya sa templo. Mauray pasabot sa sanctuaryo. Okay? Now, kanang word nga tabernacle, mounay gigamit nilang Moses kaniadto kay ang tabernacle means movable maguna siya, bungkagon, biyahe na sad, itulid, bungkagon, biyahe na sad, itulid. Kaya nga naman, naaman sila sa gitawag Mount Sinai, gatuyok-tuyok kaniadto sulod sa 40 ka mga tuig baklay, bungkagon, itao na sad, inig human og baklay, 40 ka tuig. So tabernacle. So ang word nga temple exoon, that is gitawag natong immovable. So ang tabernacle is movable, ang temple is immovable, dili ni muna siya kay na-fix na siya, gitukod yun. Unlike sa gitawag na itong movable, itong tabernacle. So, mauna siya kalahian, mabungkag, ang isa fix. Pero maura siya nga konsepto nga naay first apartment, naay second apartment. Sa first apartment, naadiha sa right side, ang gitawag na ito og 12 lobes, no? 12 ka mga tinapay. Unya sa left side, naadiha ang gitawag na ito lampstand. Unya, musulod ka sa most holy place, na dito ang Ark of Covenant, na dito ang duha ka cherubim, to dito ang Ten Commandments sa sulod sa Ark of Covenant, unya na mercy seat dito. Unya kung mugawas ka sa first ug second apartment, na dito ang gitawag nato og mga halad. Now, aron masabtan nimo nga kini nga tabernacle maura gihapon sa naa sa temple. Basahon natong bersikulo 1 ngadto sa 6. Sa mao gihapon nga Hebrewanon, nagingon, sapagkat tinuod ang naunang pakigsaad may kalagdaan bahin sa pagsimba sa yutan-ong dapit, kabalaan. Kay diha may giandam nga usa ka tabernakulo. Ang pangunahan diin diha ang tungtunganan sa lamparahan og ang lamisa og ang tinapay nga gibutang sa tubangan sa Dios, kini gitawag og dapit nga balaan. 3. Sa luyo sa ikaduhang tabil, diha ang tabernacle nga gitawag og balaan sa mga balaan. So muna akong gingon nga holy og most holy place. 4. Nga niini diha ang bulawang halaran nga insisuhan og ang arka sa pagigsaad. So kini siya igsuon gitawag nato og type nga ang antitype naa sa langit. Kay kadumdum ka igsuon balik ta sa Exodus kapitulo 25. Gisugo si Moses nga maghimo og tabernakulo subay sa nakita niya didto sa bukid na ay pattern nga gipakita sa iya. Exodus kapitulo 25 versikulo 8. Og pabuhaton mo sila og usa ka balaang puloy anan aron kako magapuyo taliwala nila. Okay, gisaysay dan niya dinhi nga adunay sukod, unsa nga bulawan, unsa nga kahoy ang gihimo niya na. So iyang gisaysay, so nagisgot siya og sanctuary. So pag-ingon nga magtukod ka kanako og balay puloy anan nga ako magapuyo. Bersikulo 9. Sumala sa tanan nga ginapakita ko kanimo ang panag-ignan sa tabernakulo ug ang panag-ignan sa tanan nga mga galamito niini mao kini ang pagabuhaton mo. So naay pattern nga gipakita sa Ginoo sa iya. Kay ang gipabuhat ni Moses katong earthly sanctuary. Sanctuary nga dinis yuta, kopya sa heavenly sanctuary. Kopya sa templo sa Dios. Ug naabay templo sa Dios didto sa langit naa. Pinadayag kapitulo 11 bersikulo 19. Didto misulod si Kristo
sa labing dito si Kristo misulod sa gitawag nato igsuon nga ikaduha nga pagministeryo niya. So, atong basahon 11:19 nagingon. Ugon niya naabli ang templo sa Dios didto sa langit. So naay templo sa Dios didto sa langit. Kinsa man ang pari didto? Ang pari didto kay imo manggibasa ang Hebreo 9, matubag na siya nga ang pari dito mao si Kristo diri tagamay sa Hebreo 8 bersikulo 1 ug 2 nagingon. Karon ang lintunganay sa among gisulti mao kini aduna kitay niining maong labawng saserdote nga nagalingkod sa tuo sa trono sa landon didto sa langit. Kinsa man ni? Si Kristo. Usa ka mag-alagad sulod sa dapit nga balaan og tinuod nga tabernakulo nga gipatindog dili sa tao kundi sa Ginoo. So duha di ay ka tabernakulo. Yutan-on nga tabernakulo nga gitukod ni Moses og langiton nga tabernakulo nga dili tao mo'y nagtukod kundi ang Dios. Mao na nga ang gihinluan niya ng panahona sa 1844, lakbit saysay lang ni gamay, based sa 2,300 days, ang yutan-on nga sanctuaryo. Og si Kristo misulod sa gitawag og second phase ministry or second apartment didto sa langit kay nagministeryo sa atong mga sala. Follow up igsoon kung napakay pangutana palihog. So, unsa manggibot kasabot sa tabernakulo sa atong panahon, Pastor? Okay, sa atong kapanahonan, dinis sa yutan-on nga tabernakulo, wala na nang yutan-on nga tabernakulo. Kay nahumana ang serbisyo. Kay ang serbisyo magod sa yutan-on tabernakulo, maghalad og mga karnero nga gipatay. Kay ang tao didto mo hunghong siyang sala sa karnero. Og ang karnero nagtudlo ni Kristo. Karon kay ang si Kristo gipatay naman. Unya nabanhaw naman gani, unya tonas langit. Si Kristo mo ang katapusan nga karnero. Nga gisgutan dinhi sa unang Korinto kapitulo 5 bersikulo 7 nagkanayon ang maong bersikulo. Kuha agikan kaninyo ang daan igpatubo aron kamo mahimong bag-ong minasa maingon nga pagkatinuod kamo dili pinatubuan kay gikahalad na si Kristo ang karnero sa Pasko. Karnero ba ihalad dito sa tabernakulo sa yutan-on nga tabernakulo? Unya karon kay nagtudlo man to sa lawas ni Kristo, unya kay si Kristo gihalad naman. So wala na tong yutan-on nga tabernakulo. Mao na nga sa diyang gilangsang si Kristo dito sa Kalbaryo sa krus naa nagilis ang tabil sa tabernakulo nga nagsimbolo nga wala na nga mga serbisyo. 27 sa Mateo sa bersikulo 51 nag-ingon. Ang basahon. Okay? 51. Ingon siya diri. Og tan-awa, sugot ta 50. Og si Jesus miusab pagtuaw sa makusog nga tingog og unya mitugyan sa iyang espiritu. 51. Og tan-awa, ang tabil sa templo nagilis sa duha ka bahin gikan sa taas ngadto sa ubos og ang yuta mikurog. So meaning to say, nagilis ang tabil sa templo nga nagpasabot wala na ang serbisyo niya na kay si Kristo gikahalad na ang katapusang karnero. So, wala na karoy tabernakulo nga eksistado mo nang wala na ta maghalad, wala na tay Passover, wala na tay Feast of Unleavened Bread, wala na tay Pentecost, wala na tay blowing of the trumpet, wala na tay Day of Atonement, wala na Feast of Tabernacle, nga naman, tungod kay kato, landong lamang sa lawas ni Kristo. Mo nang gisgutan sa Colosas 2:16, apil na tong mga Sabado nga dili ikapito. Okay? Wala na siya. Atong tan-awon, Colosas kapitulo 2, bersikulo 11. Nag-ingon diri. Asugod ta sa 16. Busa ayaw tuguti nga adunay magahukom kaninyo bahin sa kanunon og ilimnon. Kay nga naman, mga paghalad sa karnero kanunon og ilimnon. Og mahitungod sa pangilin o bulan, bagong subang o adlong igpapahulay. Buino 3 minutos ang nabilin. So imo makita katong Sabats, igpapahulay nga gisgutan sa Kolosas, kay dili man lang 7th day ang adlong igpapahulay. Naamay igpapahulay nga dili 7th day. Blowing of the trumpet, Sabat na siya, mabasa sa Leviticus 23. Mao gyapon sa Day of Atonement, Sabat gyapon, kay ang word nga Sabat, rest man. So kato siya, didto ra tukutob sa lawas ni Kristo sa diyang gilangsang si Kristo. Last nga pangutana igsoon kay 2 minutos na lang kapin ang nabilin. Last nga follow-up. So, murag nawala na siya.
So, Bueno, daghang salamat niya na Egson. Na din ni si